the Lord na. Naglinya ng lima niya. Sige, sige, mag-opening prayer na ta. Sige. Ikay unang misteryo, brad, ha? Mag-rosaryo ta, no? First mystery ka, niya ikaw second mystery. Puri rosaryohan, ha? Ikaw may third mystery niya, fourth niya, ikaw fifth, no? So mag-rosaryo na ta, in the name of the Father and of the Son. So, brad, sister, karit sa sister. Wa ni sa Biblia. Diyan niya, nalagi pagwali kay opening prayer, pamani. Kay bawa ako nang gibuhat, sus, nang lakaw, uy. Kina may panultihon si St. Alphonsus Ligorium Siroto, when Mary is present, Satan is absent. Mga hadlok ang mga yawa. Tungod ni Mama Mary. Kaya ba mo, doon ay duha kakaliwatan. Kaliwatan sa babay, o kaliwatan sa bitin. Uy, duha rin ni kakaliwat. Ako yun na itong pastor. Pastor, duha rin dyan. Asa kakaanin na pit. Ang kaliwat sa babay, sa Genesis 3:15, mo nang gitawag Fruto Evangelium, matod pa sa mga Bible scholar. Ang Genesis kapitulo 3 versikulo 15. Ang babae, ang kaliwat sa babae mutunob sa usa bitin. Ug ang kaliwat sa bitin mupaak sa tikod sa babae. So kinsa maning bayhana? Matud pa sa mga Bible scholar o mga church fathers, dili na ni si Eva. Kay si Eva ulipo naman sa bitin. Pero kining maong babae, iyang kaliwat mutunob sa usa bitin. Kinsa maning bayhana? Baliha ang Eva, unsay mabasa? Oh, Ave. Ave Maria, gratia plena, full of grace. Si Maria di ay ang bag-ong babae. Maingon nga napukan ang kalibutan, pinaagi sa babae. Iyas ang luwason ng kalibutan, pinaagi sa babae. Nga mauna si Maria. Tumpakpakan ang atong mahal. Hapit na yung fiesta, no? Immaculate Conception. Sa Hebrew chapter 9, verse 5, katong Ark of Covenant, matong gitawag symbolic presence of God. At ito'y butang sa Holy of Holies, sa pinakabalaan nga lugar. Ganun man, symbolic of God's presence. Ganun nahimong balaan ang maong Ark of Covenant because it is a symbolic presence of God. Grabe ilang kabalaan. Grabe ang ilang pagrespeto, pagtahod sa Ark of Covenant. Ang arka sa kasabutan. Ganun man, symbolic of God's presence. Katong burning bush, na kinumduma to, Moses, hubua ang imong sandalyas, kay kining maong lugara, balaan kini, kay dinhi na padayag. Katong burning bush, symbolic of God's presence. Kung nahimo itong balaan because of the symbolic presence of God, ningon ng mga church fathers, dili masabot ang pagkabalaan ni Maria. Nga naman, dili lang symbolic presence, ang naan niya, the real presence of God, the Emmanuel. Tupakpakan ang atong mahal na inahan. Mauna ang kitang mga Katoliko, grabe ang pagrespeto aning bayhana kay dili matabas-tabas, dili masabdan, dili matugkad ang kabalaan ining bayhana. Tupakpakan ang atong mahal na inahan. Mauna ang sa Genesis 3:15, ang kaliwat sa babae, mudugmok sa u sa bitin. Kinsa ang kaliwata, mao ang atong Ginoong Hesus Kristo. Siya ang mudugmok sa u sa bitin. Apan doon na po'y kaliwat ang mga bitin. Masa to? Duham din ni kakaliwat. Kaliwat sa bitin, o kaliwat sa babae. Unang kabantay mo, parang makunik siya sa Proto-Evangelium, si Kristo mutawag ni Maria ag babae. Basahon ni mong San Juan 2, kanang kasalanan bitaw, kining maing balita ng Biblia, ang naghubad ani mga protestante man. Tanawa God, pagbantay mo, binasahan ha, kay, usay binasahan po mga pastor, pura naningka si Kristo, at basahon na, babae, unsa may labot na to niya na. Ningon mas, nawa? Ningon ang inahan ni Jesus, San Juan 2:1-4. Ang inahan ni Jesus, bingon kaniya, wala na sila'y bino. Si Jesus mitawag, babae, babae, unsa may labot na to niya na. Wala pa mabot ang akong panahon. Nangasaba si Kristo. Babay! Sa may labot na ito niya. Pagbantay po mo sa intonation, kaya mausap ba ng meaning? Kung pastor mabasa na, sing ka yun. Sukulot. Babay! Sa may labot na ito niya na. Kaya ito'y mausap mo ng intonation kung sing ka ka. Kaya ako nung ito'y amahan, na doon ay duha ka anak. Kung sa ka anak niya tumboy, mausap po bayot. Kaya nung tumboy, bagsik man kayo. Pag uli sa tumboy, naglingkod-lingkod ang amahan. Kaya nagdadaha itong suwat, hindi naman ka basa. Sa, nak, basa ka ragun ni nak, suwat man yun ni nak. Ningon pong tumpay, ah, dila, ito basahan, ito basahan. May suwat man ni siya eh. Ako isuon, ito sa syudad. Siya nak, basahan nak. Der tatay, paminaw dyan. Der tatay. Ano, ning ka man, oy. Wat na may bugas tay. Kinalan pa, dadaan may bugas karon. Kaya kung di mo, badadaan may bugas karon, mamatay mi tay, mamatay mi. Ningon tang tatay, paita, ay, mga yung bugas, masingkahan pa dyan.
naghilak intong amahan. Naghilak ang amahan, nasakitan man. Imagine na ka, singkahan ka. Sakita, uy, pangayuan pa tayo. Singkahan pa dito ta. Niabot man ang bayot. Tatay, anong naghilak ka, tay? Naisuwat sa imong isuon, nak, isingkahan ko na. Sumo ba, tay? Atong basahon, tay, ha? Paminaw, tay. No? Dear tatay, nausap ang dagwan siya, tay, wala gimaning ka, no? Tatay, wala nang tami bugas, tay. Kung dili ko ni mo padadag bugas, tay, delikado, mamatay, tay, no? Padad inayin taon mi, tay, no? Imong anak, talpulano, sa karun, mangayo gani, di maning ka. Ya, pagbalik tayo rin, ha? Pagbantay mo kay pastor, kung basa ni sing ka man. Bye! O sa may labot na to ni Ana. Yun ka na, ganang huban na, di na mao. Kaya ba mo say, in English, anak, what can I do to you and today? Kung sa may akong mahimo, kanimo o kanila. Tanaw mi saya, sa may labot na to nila. Kaya in English, what can I do to you and today? Kung sa may akong mabuhat nimo o kaniya. Di ba? Niya ka ng babae, mura mag-uranay na kayo. Di ba? So, ay ko na magsugo sa inyong anak. Nak, pamugas plato, nak. Yun po yung anak, babae, unsa to? Di ka nimo bunun. Say, babae. Makitahod, nako, nanay, nanay. Kaya ka ng term, babae, sa kinatsilaan, nanindot magkayo. Senyorita. Senyora. Kaya ng term, babae, dahil sa kulturas mga Hudeo, matod pa sa concordance, commentary, the term woman is the highest respect addressed to a married woman. Ang term woman dai, may pinakataas nga address sa usa ka minyo nga babae, ng term woman. Ug makunik sa dasya sa propesya. Ya duna dai babae nga mudugmok sa ulo sa biting. Kaya tumo example sa Ministry of Exorcism. Ibang mo dai usa ka pulis nga dito sa akong parokya, si Father, tabangi ko. Sa ano man, Brad? Father ng akong anak, ibaw ka, nagbitay na. May gani, Father, mo di pagbitay niya, mo pipagsud sa akong asawa. Naluwas rang akong anak, Father. Kidala na ko akong anak, Father, ni asa din he. Kauban na ako, 15 years old, lalaki. Napay kining agian sa PC, dari sa iyang ikot. Ang ipangutan na ang bata, dong, nganong imo tong gihimo? Doon nakita kong problema, doon na kay problema. Kami randuhan nag-storya. Para maka-express niya sa iyang, suko siya siyang mama, suko siyang papa, makadungog ko, maka-express niya. Father, wala ko'y plano maghikog, Father. Wala man ko'y problema, Father. Just imagine na, wa siya'y plano kay Bernie Santo to. O, Father, kay bawa ka, Father, nagtanaw mig the passion of the Christ. Masa niya, gibuhat niyo mo dong, pagsud na ko sa kwarto, Father. Masa niya, po, Father, nawa ko sa akong kagalingon. But inyo mo ingnon dong, wa ka kay bawa nga naghikot ka? Wala ko kay bawa, Father. Kung mahibaw mo niini makaigsunan, the more ta magampo, the more ta magpabless og mga sacramentals, kay na ay mga balay karon nga infested. O katong ilang kwarto makaigsunan, kwarto sa bata, infested. O katong mong infestation, may nilid sa possession sa bata. Kaya ang bata, walking possess. Kung sa may sign ng walking possess, dunay mga gipangbuhat ni mo sama sa paghikog, nawa ka mahibaw. Wala na, nawa imong senses ba? Imong consciousness. Nawa dyan, ni shut down imong senses. Na akong gingnan, samtang naminaw ko sa bata, nakihistorya ko sa mahen, na pulis. Brad, kung tinuod ang gisulti sa bata, ang bata, Brad, walking possess. Diwa man siya kaibaw. Imagine lang ka, nagbitay na siya, siya pa'y naghikot sa iyang kagalingon. Pero wala siya maibaw. Huwag daghan kong kaso, anak, mga igsoon. Abi ninyo, kung masayod lang, o ma-empower lang ato mga pari, nga niya din ni Karon, daghan silang maluwas, nga padung manghikot. When we practice the exorcism, and deliverance sa taksa nato kapamilya. Amen. Muna akong sunod topic. Pero balik ta ni Mary. So nag-exercise ko sa mong bata. Akong ina ng amahan, bro. Ay lang kakurat ha. Eh, dakog puruhan, 90%, 95% ang imong anak. Walking process. So nangurus lang ko mga eksunan, in the name of the Father and of the Son, singgit ng bata. Kinadaghan ng demonyo sod siyang lawas, mga eksunan. Ang pulis god, isog na mga pulis. Kurug-kurug, Father, noong saan naman, Father, kinuog ko, Father. Yung relax na niya, era ka hadlok. Nisinggit ni siya, ni chabaw ang mga demonyo na siyang lawas, meaning anak, grabe na ang ilang kahadlok. Nga naman, dool na ang liberation sa imong anak o sa imong balay. Tumpakpakan ng Ginoo. Usang uras na may nag-ampo, mga igsoon, sa prayer of the church,
Pamanjud mo gawas. Ingko magrosaryo ta. Magrosaryo ta. Atong pangayuon ang panabang sa Malimbirhen. Kay mahal na Birhen, pag ang iyang kaliwat mo ray motunob sa usa bitin. Iba mo pagampo na mo, rosaryo, chabaw siya. Iyang bugnan, iyang dunggan, parang di siya kadungog. Hail Mary, full of grace, the Lord. Hana siya. Niya sa pagkanta na mo, Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dolce Do. Ni suka siya. Muna isahin niya ng gawa sa mga demonyo. Suka, tugab, huyab, ubo. Muna isahin niya ng gawa sa mga curses. Suka, tugab, ubo, huyab. May labot ng mangutot. May labot ng mangutot kay ikaw nag-anagod. Og ang bata, nigaan yung lawas, paghuman, humingon ang amahan, la, dugayan itong ampu, Father, no? Pero sa ganyan, nag-ampu ta sa Santos ng Rosario, nigawas dayon, mapaganita mahuman. Manang yun sa sugod karon Father, yun among pulis, dili ko mulakaw, gawa na yung Rosariohan sa akong bulsa. Sugod karon Father, dili ko mutugot ng akong mga anak, mga tug, without praying the Rosary. When Mary is present, Satan is absent. Itong pakpakan, ang Ginoo. Kung nanggiadto na mo ang ilang balay, huwag ka itong kwarto sa mga bata, parte yung react sa mata. Kay tuwa dito, nagpuyo ang mga demonyo. Huwag nang layas ang mga demonyo. Humayon sa prayer of the church. Ang ging na ng amahan, Brad, kay mao ka, kung imuning maampo, kay ang amahan, makadeliveran silang balay. Ang amahan, powerful kining mga amahan. No? You can do a prayer of the church, prayer of deliverance sa inyong balay. Pero inyong silingan, wa, nailabot. Uy, masig mag-deliverance naman sa inyong silingan. Family circle, pwede ninyo mag-deliverance using the prayer of the church. Og, muna kang sunod topic, no? Relax na mo. Excited naman sunod topic? Atos ang tiwason ng storya. Unang si Mama Mary mga kaiksunan, grabe kaayo. Sakto ang gisulti sa proto-evangelium na ang babae ng kaliwat mutunom sa ulo sa bitin. Og, doon na po yung mga kaliwat sa bitin. O kini mga kaliwat sa bitin, muna mo atake sa babae. Pero delikado ni sig-atake ni babae. Nagahag-anak, virgin pa'y anay, sa kadaghang babae, nga pwede nilang atekihon si Maria Pajod. Nga naman, natuman ang gisulti sa Genesis 3:15 na doon ay kaliwat sa babae o doon na po'y kaliwat sa bitin. Muna ang mga pastor nga sig-pangatake sa mahal nga Birhen, kaliwat sa bitin. Muna akong giingnan itong pastor nga sig-pangatake sa babae, Brad, ay palabig pangatake sa babae, kay pinangga kasman na Birhen. At taliwala sa pagkapinangga kasman na Birhen, nahimok ang kaliwat sa bitin. Sa sukuha, yun yan ako. Kaya duha raman, what am I in between? Amen! Atong pagpakan ng atong mahal ngayon. Unang, sa ilang gingon, nga nung doon naman may larawan, nga gidili man na sa Exodo 21:5. Mga isuon, wala nila tarunga pagbasa ang maong teksto. Bisan ka ng tekstuha lang sa Exodo 20, abin ninyo, kumubasa mo Biblia, ikonteksto, ilang usa ka teksto. Ang ilang masahon nito, ayaw ka mo paghimo sa larawan sa Diyos-Diyos, kaya ko abubuan. Kaklaro, anak. Bisa ka nalang tekstuha. Kung sa gidili, Brad, larawan sa Diyos-Diyos. Ako pangutan na, Brad. Nga may mabasa niya, nga ayaw ka mo paghimog larawan sa mga santos. Uy, malipat ta. Malipat ang Katoliko. Kaya ganun lagi, inosente. Kung sa Katoliko, inosente. Muna nalik, ita mailan sa mga iksuo na to. Kana lang ang tekstuha makaiksunan, bisan pag dita mo gamit og laing teksto. Kay ang larawan nga gididiya, specific larawan sa Dios, Dios. Dili larawan sa mga santos. Kay specific man, di pwede i-generalize nimo. Kay specific man. Lisod man kay mayon ka nga apil ang larawan sa mga santos. Kay ang Dios nagpahimo maglarawan sa mga anghel. Ug kanang larawan nga gitugot, tiba mo, dili nila nabasahon. Ang ilang basahon ang gidili ra. Kaya naman, gusto nilang ma-brainwash ang mga Katoliko. Ang ilang basahon, yung favorito nga teksto, Exodo 20. Nga nung di ninyo dito sa Exodo 25? Nga ang Ginoo sa Exodo 25, ito basahon ha? Huwag hindi nila basahon. Sa Exodo 25, ningon si Yahweh, ang atong Ginoo. Pili-pili lang ang ilang basahon. Sa Exodo 25, ningon din he, paghimog tabon sa sudlanan, nagigamit ang lunsang bulawan. Dito na to ha. Sa isig katumoy sa tabon, sa sudlanan paghimog duha ka kirubin. Kini kirubin anghel. Nga sinalsal, oh, kinulit, sinalsal, nga bulawan. Isulod sa sudlanan ang duha kapapan nga bato. Sumaning arka sa kasabutan.
na dihay larawan sa anghel do kabuok tapo ditong napu kasugo motoy arkas kasabutan. Matud pa kinahanglan nga mga kirubin magbuklad sa ilang mga pako aron mapandugan sa ilang pako ang tabon. Magatubangay sila nga nagtan-aw sa tabon. Muni ang Art of Covenant napud ang mga anghel larawan o kinulit nga larawan sa anghel. Unsa gisultis kino? Makikita ako kaninyo dito. Asa makikita? Adto sa balaan nga mga ribulto sa anghel. Hindi man nabasahon? Hindi nabasahon eh. Unya ang templo sa Ginoo, gikulitag mga larawan. Ato masahon. Ang Ezekiel 40, Ezekiel 41, 17, 22. Ezekiel, tumasahon na ang suwat ni Propeta Ezekiel. 41, kini lang, duha ka teksto. Ay nadaghanan yung teksto para di mo maglibog. Sa Ezekiel 41, mabasahon. Pero madungog dyan ninyo direktamente. 41, 17, ang bungbong sa sulod sa templo, gikan sa salog, hangtod sa ibabaw, sa pultahan, gikulitan og mga larawan. Walagi mo mag-take down. Labog sa verse 3. Paspas kayo mo, no? Ezekiel 41:17, ang templo sa Ginoo, gikulitan, gikan sa salog. Ngadto sa, gikan sa salog, hangtod sa ibabaw, sa pultahan, gikulitan og mga larawan sa mga palmera og sa mga kirubin, anghel. Ang ulagway sa palmera o sa mga anghel nagulo sa ulhos. Matag kirubin may duha ka naw. May naong sa tao nga nagatubang sa palmera o sa kilid o sa naong sa leon nga nagatubang sa palmera sa laing kilid. Gikulit kini sa tibuok palibot sa templo sa Ginoo. So ang templo sa Ginoo, doon nila rawan, wa? Sama sa Biblia. Hey. Na, o di na nila basahon. O, ikatulong teksto, bahin sa larawan. Mayroon na lang ako ha, kay magsugod ko sa deliverance. Sa Salmo 74, 4 ngadto sa 9, ang imong mga kaaway nagsinggit nga madaugon diha sa imong templo. Giilog nila ang templo o ilang gipakayab ang kaugalingon nilang bandila, ilahnan sa ilang kadaugan. Sama sila sa mamutol o kahoy, sa ilang paguba, pinaagi sa wasay, o gilumpag nila, pinaagi sa atsa o martilyo. Masa ko no? Nagdaha sila atsa o martilyo. Ang iyang kaaway, nisod sa templo, ng daog at sa og martilyo. Gilumpag nila pinaagi sa at sa og martilyo ang kahoy nga may dibuho. Sama ni? Kinulit. Ang secret images. Kinsa itong mga kaaway sa Ginoo, nisod sa templo, nagdaog at sa og martilyo. Gilumpag nila ang imong templo pinaagi sa at sa og martilyo ang kahoy nga may dibuho. Sa ni? Nangahanaw ang tanan namong balaang simbolo. So kini mga secret image di ay mga balaang simbolo. Tungod sa kaaway sa Ginoo, nangahanaw ang among balaang simbolo. So doon na rin mga balaang simbolo. Og mao man ang mga secret images, secret things. O kinsa ning mga kaawaya? Allergy o mga balaan nga simbolo. Kay ba mo di nilabasahon. So doon na may teksto, tulo kabok, Exodo 25. 17:25, Ezekiel 41:17-22, o Salmo 64:4-9. Bahina sa larawan. Nakaroon, naman sila'y pangutanasad. Father, kana bang mga santos? Kano musimba man tas, mga sampit man santos? Ang Diyos ramay makadungog. Ang Diyos ramay powerful. Sila tao raman, di na sila kadungog. Di po na sila kasabot na to. Si Mama Mary pananglitan. Aramaik ba yung sinultian? Or Hebrew. Nakita mga Bisaya, manta. Sige, Mama Mary. Paano kasabot? Tinuod ka ha, ang ilang gisulti. Kadi angay kaduulan ang mga santos. Ikaduha, kay dili kadungog. Ang pangutana, angay baduulan ang mga santos. Tubag mo. Hoy. Sunod pangutana, makadungog ba sila? O kung makadungog, makasabot ba? Hoy. Ang unang pangutana, angay ba silang duulan? Ilista ni ninyo. O sa lang katiksto, ang akong ihatag ninyo, Hebrew 12:22-23. Itong basahin. Hebrew 12:22-23. Iba mo, dahil pastor dito sa pantalan, nagwali siya dito. Ano na siya? Mga igsuon! Ang katuliko may hinungdan sa linog sa buhol.
tungod sa ilang pagsampit o pagsimba sa tao nga mao ang mga santos. Nganong muduol pa man mog santos nga ang Dios ra may angay natong duulon. Nya ako sing inan, pastor. Pwede mangutan na seminarista pa ko ato. Pastor, pwede mangutan na? Very good. Naibatan-on din he. Kay daghang mga tao nagpaabot sa barko, nagpahimus pong pastor ito. Sa very good. Nay atong igsuon ang utana. So sa pangutan na nimo Brad. Pastor, tinuod ba ngawa sa Biblia nga muduol tag mga santos ang Ginoo ra duulon nato? Sa tinuod na Brad. Wala sa Biblia nga muduol tag mga santos. Nya pastor, kung duna tay mabasa. So, wa pa ko kabasa na. Ah, sige, ikay basa. So, nari ay. Naalagi. Okay. At ang masahon. Hebro, sa ito teksto? Edisyon natos 23. Hebro 12, masan lang ka teksto? Hindi na mo? Nga, pastor, kusga, kusga, basa, kusga. At ang masahon. Hebro 12, 23. Giduol ninyo, sa ito, giduol ninyo, so, na sila giduol. Giduol ninyo ang malipayong kaupungan sa mga panganay. Nganak, giduol ninyo ang malipayong kahupungan sa mga panganay nga anak, nga ang mga ngalan na hisulat dito sa langit. Giduol ninyo ang Diyos. Pastor, yun na pa pastor, ay sa tiwasa. Kasi giduol ninyo na pastor, ang Diyos. Susakto dito ko. Nga atong duolon, ang Diyos. So pastor, niduol, mapunin katoliko sa Diyos. Kamusad pastor, niduol sa Diyos. Pastor, apir, tabla. Apir na pastor, tabla. Pero kama man na pastor, doon na may sumpay. Isumpay pastor, o basa. Malika, giduol ninyo ang Diyos, ang maghuhukom sa tanang tao. Ang sumpay, pastor, itiwas. Og! Na may og. Pastor, na og. Ano sa maning og ron, ha? Excited ng pastor. Tiwas sa ang og, pastor. Niduol mo sa Diyos, og! Na may og. Kine. Niduol, og! Ang mga espiritu sa mga mataro nga nahingpit na. Ayay, pastor. Niduol mo sa Diyos, og! Sa mga espiritu. Eh, pastor, patay na ni kay espiritu man. Nya mga man, di ba mga? Niduol ka mo sa Diyos, og sa mga espiritu, sa mga tao, nga nahingpit na. Nga nila gusa, paghingan na gusa. Pero maka-apirta. Yun siya nga. Mga man, ano? Sa bisang usa lang. Wajud ka nga ng pastor, nagpitok-pitok ang matas pastor. Kung magtuon ta, sila na po yung magpitok-pitok ang mata. Amen! Pastor, ibali ang pangutana nako. Kinsa mampod sa mga espiritu sa mga tao nga nahingpit na? Ditanyahan ta ka sa mga santos namo. San Vicente Ferrer, sa itubang ninyo. Hoy. San Vicente Ferrer, sa itubang ninyo. Iampo mo kami. Wa ta mingon, San Vicente Ferrer, nagampo mi nimo. Wala. Unsang nagtuo mo sila nagampo ta sa santos, nagsimba ta sa santos, nagpaampo ta. Pray for us. Diba, pastor, doon ay munduol ni mo. Mingon, pastor, pray for me. Sa ito pa, kung ang mga santos, di pwede. Nga ikaw, okay ra ka. Papagani ka mahingpit. Pangutan ako, pastor, litanyahan ta ka sa daghan kayong mga santos. San Vicente Ferrer, San Pedro Calungsod, San Juan Evangelista, San Juan Magbubunyag, San Pablo. Pero tinaghana. No? Napaisantil mo. Napaisandayong. Ningon pong bata, napapader, saan mo po ni mo? San Goku? So, kana lang na teksto ha. Sunod pang utana. Makadungog ba ang mga santos? Tubag mo, makadungog dili? Hoy, makadungog dili? Makasabot ba po sila? Asa mabasa sa Biblia? Mga katoliko. Di ba mauna ila? Asa mabasa sa Biblia yung tubag? Mali mo katubag na namin sila, kamong katuliko, kapitulo ba, versikulo laway. Tinoo nila. Pero ito mo tangag teksto. Ready na mo? Tinood ba nga mga santos makadungog o makasabot? Nasyak ang pastor ini. Ginaawan. Ready na mo? Pinadayag 5.14. Ilista ninyo. Ilista, ilista yun. Nabog sword press. Pas-pas kayo mamunista. 5.13 dahi. 5.13 sa pinadayag. Pinadayag, 5.13. Aminaw mo ha? Si San Juan eh. Ningo sa San Juan. Og nadungog ko. Ano ako San Juan? May nakadungog dahi? Inga mag namakak si San Juan na eh. Pastor, ni aman. Aminaw mo ha? Og nadungog ko ang tanang binuhat. Lo? Wadyo siya mingon. Og nadungog ko ang pipila ka binuhat. Ano ha? Og nadungog ko. Lingo, lingo ang pastor ano eh.
Basta paminaw niya, Pastor. Ay, sige, pitok-pitok ng mata ni mo, no? Og nadungog ko ang tanang binuhat dito sa langit. Dinhi sa yuta. Og sa ilalom. Grabe ni Jesus, anong anay? Ilalom sa yuta. Og sa dagat. Igi-apil pang dagat. Ilalom sa yuta. Og ilalom sa dagat. Hasta itong mga iho ditong mga marites. Nadungog. Ang tanang binuhat sa tibuok kalibutan. Atong papakan ang mga santos. Mao na ang katawhan sa Diyos nga ni adin ni karon dili kawang ang atong pagsambit o pagdibusyon sa idol nato nga mga santos. Amen. Nalipay ba murong adlaw? Gabi una. Unang ritso na ko sa deliverance. Okay, magsugod na ta. Ganina na ito, nagsugod pa niya, magsugod na po tayo. Sa ministry of exorcism and deliverance, daghan, matod pa ni Father Amort, chief exorcist sa Vatican. There is misguiding fear among the clergy. Ano sa kanto? Misguiding fear among the clergy. Yan ang niyon man si Father Amort, matay na ba si Father Amort, pag-ulang. Ganun nakaingon man siya, dun ay misguiding fear among the clergy. Kay mga pari kuno na hadlok sa ministry of exorcism. Yang atong atubangon ni ana binuhat raman. Pero wa mahadlok sa pag-celebrate og misa, yang iyang gikuptan magbubuhat. Kung nahadlok siya sa ministry of exorcism, muhunong na mo og misa. Hoy. Matud pa ni Padre Amort, misguiding fear among the clergy. Kay daghang mga pari karon nagpuyo sa kahadlok, wala na magpuyo sa pagtuo. Tinuod dili. Uy. Mao nang ang mga parokyano puno po sa kahadlok naliwat sa amahan. Tinuod dili. Abi ninyo, imutan na ako. Dunay si Bishop Alberto Uy, ipay kay ko kay 13 appointed exorcist na ang Diocese of Tagbilaran. Tupakpakan ang Ginoo. Adtong miaging November 21, itong unom ka newly appointed exorcist. Mga batan-on, sama nako. Sa Father, nag-invite ko, nag-practico man me. Gi-invite nako ang unom ka possess. Nya do nami unom ka ni confirm na newly appointed exorcist, pag-practicum lagi me. Sus ang mga wa na sila katug. Ang uban di kalibanga. Sa Father, oi no. Paita mo ning appointment division. Dito sila puno sila sa kahadlok. Samot na, niyangabot na itong mga poses. Niyang usa ka poses, iyon na ko nga, Father, pwede mag-selfie ta. Kita sila, na? Dito mga exorcist niya, appointed, nag-selfie-selfie kami. Pag-abot yun din lang, katong usa, ni-react na. Kay doon na say, uyab niya engkanto. Gikan sa iyang pagkahimugso, giklaim na sa maong engkanto, nga siya mahimong prinsesa sa ilang gingharian. No? Nag-anak naman, nag-ana-ana naman. Sus, ang mga kauban na kong exorcist. Kinukong na, unsa naman na. Father. Ang ingnan, bago silang ambot. Bro, ay Father, dali. Iduol ko sa maong poses. Ningon ang poses, Darwin. Napungot mini mo, Darwin. Ganun na naghan mo. Ikaw raman totong usa. Darwin. Tanawa, Father, ha? Ako ipatong akong kamot sa iyang ulo. Pagpatong nako sa iyang ulo, kainit! Darwin, kuha ang imong kamot, init, kaayo. Father, ambi imong kamot. So, Father, ayaw, anlo ko, Father. Ningon man ang demonyo, ha, talawan ka, nahadlok ka na mo. Akong gingungungan, Father, pakita nga nahadlok ka. Kaya may baho sila. Sa imong dagway, sa imong facial expression, ayaw dito pakita. Dali, siya nga, mawa, Father. Wa ko madlok ni mo. Madlok ka tungod. Iyang gipatong ngayang kamot, dito siya na-impress. So, wow. Parti man yung bugata yung kamot. Parting init ha. Uy, kinsa ka. Anong init man kayo na imong kamot? Kainit sa imong kamot. Maluoy ka, kuha ang imong kamot. Ang pinakaraan ng appointed exorcist, si Father Skelton, nihilak siya. Kaya wakman siya mahimong active sa ministry. Ugmingon siya, pagkadaghan di ay, nga nanginahanglan sa maong ministry, for how many years I am appointed as exorcist, but I am inactive. Nihilak siya pag-ayo. Kay kami naman nagtabang og ampo. Silang matag-usa nila nag-ampo sa usa ka poses o partially liberated. Og silang unom, nakayon silang, Father, di usa diyo, di ngon, Father,
kabangan na kanako din he. Kaya ako rumang sa kanunay dito sa office, magpakumpisal, no? Mag-anwent nila, yan daghan kayo na liberated karon. Dudugay ang liberation sa ilang attachment or sa possession. So sa kapossess, tungod kayo na family members nila, dili mo cooperate. So it is not, it is a family kung anjod, kining in communion with the whole family circle. Dili lang ang possess, maningkamot. Ang amahan, ang anak, mo participate sa process of conversion. Amen? O ganong nidawat ko aning ministry despite sa kong pagkabatanon, ang naka-inspire nako mga isuon, ang mga possess jud, ang mga biktima, kay naa may dadun sa kong parokya, nagipangharas na, nalisod na sa ilang, by the way, katong babae nga ni-react una, si Stella Faye, padung na siya kaslon kanon December 15. Kiba mo, kung makakita lang mo sa deliverance nako niya, masulti ang mga yawa. Mingon ang yawa, doon na may duha ka klase nga demonyo, open demons o closed demons. Sa to? Open demons and closed demons. Ang open demons, bisag wa pangutan ani mo, tabian kayo. Darwin ang puyo mi sa mangga Darwin. Akong pangan Darwin si Ryan. Siya ang akong prinsesa Darwin. Ayaw siya ipakasal. Buhaton nako ang tanan. Naa mi siyang lawas karon. Naa si Raina namo, si Shaina, pangandan niya. Si Aldrin ang ilang hari. Ug nay pangu sa mga kawan si Edward, no? Painay na sila. Kunay open demons. Kini mga open demons, mga tukatib, mga marites, mga mirasol. Amin ninyo, muna yung gitawag spirit of incubus. Kung lalaki ang espiritu, spirit of incubus. Kung babae ang engkanto, spirit of succubus. Kung lalaki, kung babae, dingon po itong usa ka parokyano na ako nga. Ya, kung tiguang ang engkanto, Father, spirit of nikupus na siya. Spirit of Nicopus. Eh, tiguang naman. Pero pinuang na itong ikatuluha. No? Itong una, kikuan, spirit of incubus o succubus. Succubus. So, wapa mo mahuman ni, kay kasagara na, inigkasala na, muna na, ingon na ka-powerful ang kasal. Daghan kay mga pasyente na kung nag-live-in lang, niya na-possess, niya inigkasal, completely liberated. Di ang pasyente, niya, kuain, gibarang siya. 2 years na siya, ay mga anak, si kasakit, pobre pa sila, perti na dyan nilang pagkaporduya. 2 months siya naglubog. Niadto siya sa Office of Healing and Exorcism. Di man ko kapakumpisal niya, kaya aglipay man. Hing ko nga, pasensya na ka ate, kaila family, the whole family is aglipay man. Dili ko kahatag ninyong sacrament. Ang source of healing is confession, anointing of the sick body of Christ. Saan yung tulog ka sacrament? Source of healing. Sacrament of healing, dili killing. Unsa ning tulo ka sacrament? Kay bawo mo ang mga pari, anaa sa kamot sa mga pari ang source of healing. Itong pagpakan ng itong mga pari. Naming ko na ako nga, Father, muad to mi sa imong parokya, Father, kay magpahiling mi. Saan yung pahiling? Wala yung pari nito. Go to your priest. Receive the source of healing. Kanan yung tambal ron? Instrument of healing. Kanan yung tubig? Magpabless, magtubig ron. Nagdama magtubig. Magpabless, magtubig. Kanan sacramentals? Instrument of healing. Pero ang naa sa kamot sa pari, source of healing. Amen? So, nitambo mga kaigsunan, dili ko kahatag niya sa source of healing, only deliverance. So, mahatag na to sa laytinuan, deliverance. So, adyo siya mauli mga kaigsunan. Hindi ko ngayon kayo mag-decide. You need to receive the source of healing. Ikatikais na ko siya. Sa Father, willing na ko mubalhin o katoliko. Dili lang ako, lakip na ang tibok na kong pamilya. So, namalik, nibalhin sila sa katoliko. Hindi na sila bunyagan kay kung ano man sila, Trinitarian man ilang bunyag, ikumpirmahan, o gikasal na to, completely healed and liberated na ang tibok niyang pamilya. O pag ulang, i-communicate ko niya, tumiaging simana ng umusta, Father, kaya mo ka, Father, kaya ang amahan, mag-deliverance naman silang balay, using the prayer of the church. Kini, deliverance prayer of the church. So, nag-deliverance na iyang bana sa balay, sa Father, kaya mo ka, sa una, siya may balik-balik sa hospital. Pero karon Father, pobre man gapon mi, pero wa na mi magkalisod-lisod. Sa una, si migduol mga albularyo, tambalan, grabe, pobre mi nga nagkalisod-lisod. Pero karon pobre nga, hayahay! Ganun man, the fullness of God's grace, the fullness of God's protection, the fullness of God's blessing, ilan ang nadawat. Wa na mablock. Ganun man ang mga faith healer, dili gikan sa Ginoo. Sa mga faith healer, mga albularyo, dili gikan sa Ginoo.
Asa ta mo duol mo bitaw na nga, ang mga albularyo kung dunay masakit sa inyo ha. Labi nang infested inyong balay, usay buhaton sa mga albularyo. Magihaw mo puti nga manok, puti nga baboy. Ihalad ninyo sa espiritu nga nasa kahoy. Espiritu nga nasa balay ninyo inyong halaran. Alang sa mga masayod dunay lay duha ka matang nga espiritu. There are two kinds of spirits. Espiritu Santo, ikaduha espiritu tunto. Unsa ta una? Espiritu Santo, ikaduha ng espiritu tunto. Kini mga espiritu tunto mo ni gihalaran sa mga albularyo. Tunto. Mo ni lang gihalaran. Ngano man ang mga albularyo wa sila kaibaw ini. Kaibaw unta mo ha? Pari sa demonyo. Unsa ang mga albularyo? Father, judgmental kay kang pari aka, no? Tibuok Pilipinas na nangasuko nako nini, no? Pero ako mong basahan sa official teaching sa simbahan. Yan sa page 12 sa libro ni Father Sikia, Catechism of the Catholic Church 21:16-17. Page 12, ano nga libro? By the way, nagdatag libro, pwede mo ma-avail, ana, kining libro ni Father Sikia. So nagdami, yung proceeds, ana, atong itabang o scholars. Doon na 40 ka scholars na tabangan, 17 na college. So, pwede mo ma-avail na ito mga kauban dito sa Luyo, human na lang, human na sa, kinanglan ninyo ng basahon, inyong tunan, o inyong basahon. So, ang nitabo mga kaiksunan, sa page 12, ano yung basahon, ha? Kung sa'yo, official teaching sa iba, ano yung basahon? Parang dili, mapunan. Sa Catechism of the Catholic Church 21:16-17. Ningon ng simbahan, all forms of divination are to be rejected. Balikan niyo. All forms of divination are to be rejected. Ganong i-reject man? Recourse to Satan or demons. Ano sa to? All forms of divination are to be rejected. Recourse to not to God, but to Satan or demons. Masa man ang divination? Mauna mga mamabarang, mangkukulang. Muduol mo dito, niduol mo sa demonyo. They're priests of demons. Mga albularyo, mga faith healer, they're priests of demons. Mauna mga divination. Mediums, masa man yung mga mediums? Sudlan og espiritus mga anghel. Kanya mag-ayod ay masakiton. Sudlan ni Señor Santo Niño. Sudlan sa mga Espiritu Santo. Sudlan ng mga santos. Medium na. Psst. Uy, daghan naman na din is Mindanao. Naganin sa Bohol. They're demons. Dili musud ang Diyos. Di saan musud ang kalag sa tao. Kamantay mo na? Musud ang kalag sa naghikog. Oh, naghikog ko. Kainyo kong gilibak. Yung anong, kisa may naglibak niyo mo? Niyas akong atubangan. Kanang kalag na nisud, mga Espiritista, muna kita huwag divination. Recourse to Satan or demons. Pagsulti na ko, ingon ani nga grupo, nakatag kong recollection, iduol na ko ang banggiitang albularyo sa Dawis, Bohol. Giingnan ko niya, Father, hunungan ang imong wali diha. Kaya kibaw ka, Father, nasakitan me. Father, kung naibaw lang ka, Father, ako, Father, katikista man ko. Kaya mga faith healer, katoliko. Sst, nakagalit din ni Ron. Sa ilang mga kibaw, ningon ang Ginoo, pasailua sila amahan, kaya wasila masayot! Sa ilang gibuha, sige, pasahilo na mo. Ningon ang mao ng albularyo, Father, maghinay-hinay ka. Katikista ko. Katikista pa, John. Father, kada adlaw ko musimba. Bisan way misa musimba, gyapon ko. Nga numingon mang kangagikan ko siyawa. See? Father, ang akong patron, si San Vicente Ferrer. Nga numingon mang kagikan ko siyawa. Ganang pagdibusyon na to San Vicente Ferrer, iyab na siyawa. Akong giingnan si nanay-nanay, ani ko sa tinuod. Diin nagsugod ang imong pagpanamban. Diin nagsugod. Tug-ani ko, diin nagsugod ang imong pagpanamban. Ningon si nanay, sadyang namatay ang akong lula, matambalan. Iyang gipasa. Shhh. Kanabang nakadawat og pasa-pasa. Nga di mamantay kung di mapasa. Maunay demonic, maunay divination. Nasabtan ninyo? Ang iyang pagkakatikista, okay ra na. Ang iyang pagsimba, okay ra na. Ang iyang pagdibusyon ni San Vicente Ferrer, okay ra na. Katong gipasa. Or ang gahom ni mogikan sa langob. Or minteryo. Human ni anan nambal na ka. Hoy. Ora kita wag divination. Or nasakit ka nagpadamgo nimo ang usa ka santos, mahimo na kang mananambal. Lig mata nimo daghan ng mga tawo mo duol nimo. Umingon kong nanay-nay, sa gilang nay, di pa man kamutuo sa kong gisulti. Sabi na sa official teaching sa simbahan, all forms of divination are to be rejected. All forms. Umingon nito, some forms, but all forms. Kung doon na kay orasyon karon, anting-anting, habak.
kanang habak ID na sa demonyo. Unsa nang habak? Kay dito sa impyerno, stricto si Lucifer. No ID. Aron mutuo mo, dili ko particular, dakan kay experience ana. Ang mga ni adto dito, dili sa kabata ni adto dito nang sigsingget. Mama! Ganong gidakon ning dapita mama! Mangulit na ta mama. Na 7 years old or 8 years old, kay bata makakita. Third eye is not a gift from God. It is a curse from demon. Third eye is not a gift. It is a curse from demon. So ang itabo mga kaigsunan, among batanon, a bata pa jud. Hay kay tinanawan ako. Kining parian eh. Ganong gidakon ninyong Darwin. Kasi ko gwali dito, si mo jud tabi dito. Is gawas. Ko nanay, nanay habak. So na ang father, ano ibawang ka father? Kuha ang habak. Ikuha ang habak, nasuko ang mga demonyo. Ang tulok itong mga tao niyon, dum, kuha atong habak. Ganong imo mang gisurrender? Mautoy proteksyon na mo, ni mo. Kay tu ami dito nagpuyo. Nag-asa naman may puyoan eh. Yung imo man mang gihubo. Dong, kawata ang habak. Kawata, kawata. Ningon pong bata, mama, nadloko ni nama. So, kasi kadlokan ni mo? Sina ma, narama. Sawa mo itaw, anak, anak, ima, tulok ka itong tao. Mama, ningon ang mga itong tao, kawata ko naman, kawata ma. Ningon po ang mama, father, ningon ko no, ang mga kuan father, nga kawato na ko ng habak. Sige, buhat na ko. Ang giampuan, in the name of Jesus of Nazareth, I break the seal and the consecration upon this amulet. And I command all spirits associated with this seal and consecration to go immediately and directly to the foot of the cross of Jesus and never return again. Ang ibutang nag-holy and exercise water. Pag humana ko sa prayer, ingon ang bata, mama, nanagan na sila, mama. Nanagan na sila. Ug ang bata nilingkod sa akong atubangan na mati na. Itong pakpakan. Ang kinong. Balik ta. Sa mga albularyo, ingko, may mga matuunan ko na, imna ng holy. Napabless mo po holy and exercise. Alam mo kagool kay, ang mga pari ninyo, makabless. Di nilang ako, tanang pari makabless ang inyong tubig. Kini ang prayer, ang yuwa lang, kaya mga close ninyo nga pari ba? Kay taas-taas mong guling nga blessing. Ang yuwa lang, tanang pari makabless. Kini nga libro, kung naaman nga libro, pwede mo hangyo sa inyong pari. Labi ng katong waka andam o olive oil, waka andam o rock salt. Rock salt man yun, di man yun iodize. Kasi magdapon mong iodize. Rock salt, pangitaon mong rock salt. O pure olive oil, sad. Dili po baby oil. Ha? Nya tubig. Bisa kung sang klaseng tubig. Itong waka daba. Ayaw mo kagool. Kung naaman nga libro, pwede nyo hangyo ng inyong Paris priest, assistant Paris priest, mabless. Kita ng pari. The same ra ang effect. The same result. So, nag-bless kog oil, minya si nanay, giinom niyang holy oil pag abot sa ilaha. Kung sa inaitabo, makiksunan, nawa si Nanay Elvera. O, parati man yung inita ang holy oil niya. Nawa siya kay walking possessed, daghan king demonyo na siyang lawas. Katong ipasa, mga to. Nasabta ninyo, wala. So, ang itabo, makiksunan,